Mayong gabi mga kaigsunan ko ni Kristo, mayong gabi sa mga subscribers ni Papos Vlog. Ako magapadayon mga kaigsunan og pagpatalinghog aning pulong sa Ginoo, hilabi na ang iyang gitudlo ni Hesukristo sa buhi pa siya ning kalibutana. Gitudlo niya kanato sa pag-ampo ug unsa ang angay nga pag-ampo nga atong pamulungon sa panahon nga kita mangita kaniya mga kaigsuonan. Makita kini sa Mateo versikulo 6 kapitulo 4 9 paingon sa 13 mga kaigsuonan nagkanayon. Amahan namo nga naa sa langit, simbahon unta ang ngalan mo, maghari ka unta kanamo, og tumanon ang imong pagbuot, dinhi sa yuta ingon nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang kalan-on nga among gikinahanglan karong adlaw, og pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay, luwas sa hinuon kami sa daotan. Ang pulong sa Ginoo. So mga kaigsuonan, sa buhi pa si Hesukristo gitagaan kita niya golden nga prayer. So gitawag kini og Our Fathers in English. So amahan namo matud pa sa mga uban nga Christian nga grupo. So ako lang kining lakbit mga kaigsuonan o ako kining gi-emphasize karon mga kaigsuonan kay usahay magsigig pangutana o matingala kita nga nakatas-taas ang mga pag-ampo sa uban nga mga tao apan ang giingon si Hesukristo nga dali ra ang pag-ampo, igna niini ang pag-ampo. Sumo kini mga kaigsuonan ang iya mga pag-ampo. Ug mas kung atong mahinumduman mga kaigsuonan dito sa Book of Genesis, sa mga anak sa katong mga unang mga tao sa karakter sa Biblia mga kaigsuonan, kato si Abel ug si Cain mga kaigsuonan, nga ang isa pangita og mga paghalad mga tanom niya, mga bungas iyang mga tanom, ug ang isa nagahalad sa iyaha lamang kuan mga kaigsuonan, sa iyaha lang abot nga mananap. So mas gidungog sa Ginoo ang pag-ampo adto mga kaigsuonan ang mananap kaysa iyahang mga halad nga sinunog gyapon apan mga prutas. So didto nagsugod ang pag-ampo ug unsa ang maayo nga pag-ampo. Naglibog ang mga tawo gumikan unsa nga mga klase nga pag-ampo ug pamaagi. Po sa pag-abot ni Hesukristo, iya kitang gitagaan og pag-ampo nga bisan dili na magbalik, bisan na dili na magkinahanglan og unsa pa nga laing mga pag-ampuha kun dili mao lamang kining amahan namo. So mo kana mga kaigsuonan og hinaot nga makaato kining hinuklugan mga kaigsuonan, kay importante kini nga mga pag-ampo alang kanatong tanan nga katawhan sa kalibutan.